Maayong buntag mga kaigsunan. Advance Merry Christmas. Miri ba ang atong Christmas mga kaigsunan? Ang mindset sa mga tao panahon sa Christmas kinahanglan dunay regalo, doon na kay regaluhan, unya nag-expect pud ang uban nga naay regalo nga madawat. Mao na ang nasa mindset sa mga tao. Matud pa sa uban karon kunong 25. Pero sultihan ta mo mga kaigsunan, ang pagkatao sa atong Ginoong Kristo wala gyud nahibalo sa exact nga date. Wala gyud nasayod kung unsa nga bulan, unsa nga pitsa, wala gyud na mahibalo mga kaigsunan bisan ang mga scholar, wala gyud sila exact nga panahon, bulan o pitsa kanus-an na tao ang atong Ginoong Kristo. Ang atong nahibaluan nga ang pagkatao sa atong Ginoong Kristo December 25 kuno. Pero sultihan ta mo wala gyud na mabasa sa Biblia nga December 25. Manang bisan kita nga makristohan, nakiselebrate na lang po. Pero wala tay kalibutan kung kanus-an na tao ang atong Ginoong Kristo. Pero kita nga makristohanon dili importante kung kanus-an na tao ang atong Ginoong Kristo. Ang importante kanato nga naa gyud na tao nga Kristo para kanato. Ang importante para kanato nga makristohanon nga si Kristo na tao para kanimo, para kanatong tanan. Ngano nga dapat malipay ta. Mali mga kaigsunan na moingon tang mingaw ang Pasko. Kung mingaw ang Pasko para sa imo, nagpasabot nga ang imong pag-celebrate sa Pasko wala na sentro sa atong Ginoong Kristo. Ang imong pagselebrar sa Pasko nakasentro sa mga material nga mga butang. Manang kung wala kay mahanda diya sa imong balay, moingon dayon ka, mingaw ang Pasko. Pero kung nasabtan nimo nga ang Pasko wala nagmater sa mga material nga mga butang, kung dili nakasentro kang Kristo nga natao para sa imo, para sa atua, dili gyud mingaw ang Pasko. Ablihin ninyo ang inyong mga Biblia diha sa Lucas kapitulo 2. Versikulo 1 hangtod sa versikulo 20. Ingon siya dinhi, niyadtong panahon na may pakanaog og sugo si Emperador Augusto nga ang tanang nagpuyo sa tibuok gingharian sa Roma magpalista. Si Cirenio maoy gobernador sa Syria sa panahong gihimo kining unang pagpanglista. Busa ang tanan miadto sa ilang tagsa-tagsa kalungsod aron pagpalista. Gikan sa lungsod sa Nazareth sa Galilea miadto si Jose sa Judea ngadto sa Bethlehem ang lungsod nga natawhan ni Haring David. Miadto si Jose didto kay kaliwat man siya ni David. Ang tuyo niya mao ang pagpalista uban sa iyang pangasawunon nga si Maria nga nagsabak niadtong higayuna. Ug samtang didto sila sa Bethlehem, niabot ang panahon nga manganak na siya. Nanganak siya sa iyang panganay nga lalaki. Giputos niya ang bata sa panapton ug gipahiluna sa usa ka pasungan kay wala na may luna sa balay nga abutanan. Niyadtong dapita, may mga magbalantay sa karniro nga nagtukaw sa kagabion aron pag-atiman sa ilang mga hayop didto sa kaumahan. Mitungha kanila ang usa ka anghel sa Ginoo ug ni dan-ag kanila ang kahayag sa Ginoo busa nalisang kaayo sila. Apan miingon ang anghel kanila, ayaw kamog kahadlok. Aniya ako nagdalag maayong balita alang kaninyo nga makalipay kaayo sa tanang katawhan. Kay karong gabiuna nataw sa lungsod ni David ang inyong manluluwas ang Kristo nga Ginoo. Mao kini ang inyong ilhanan. Makaplagan ninyo ang usa ka bata nga giputos og panapton og naghigda sa pasungan. Ug sa kalit mitungha usab
uban sa anghel ang usa ka dakong panon sa mga anghel sa langit nga nag-awit og mga pagdaig sa Dios. Dalaygon ang Dios sa kahitasan ug sa yuta panagdait sa mga tao nga iyang gikahimutan. Sa namalik na ang mga anghel ngadto sa langit, ang mga magbalantay sa karniro nag-ingnanay, mangadto kita sa Bethlehem ug tan-aw nato kining nahitabo nga gipahibalo kanato sa Ginoo. Busa midali sila pag-adto og nakit-an nila si Maria ug si Jose ug ang bata nga nagigda sa pasungan. Sa diha nga ang mga magbalantay nakakita sa bata, gisugino nila ang gisulti sa anghel mahitungod kaniya. Og ang tanang nakadungog niini nahibulong sa gibalita kanila sa mga magbalantay sa karniro. Gitipigan ni Maria kining tanan sa iyang kasing-kasing og namaladong siya pag-ayo mahitungod ni ining mga butanga. Unya na mauli ang mga magbalantay nga nag-awit og mga pagdaig sa Dios tungod sa tanan nga ilang nadungog og nakita, sumala gayud sa gisugilon kanila sa anghel. Dalaygon ang Ginoo niini nga kabungtagon sa iyang mga pulong nga atong gibasa. Ang atong tema sa pagpamalandong sa pulong sa Ginoo, the greatest and precious gift, ang labing dako o bililohon nga gasa. Atong duolon ng Ginoo sa mga pag-akto. Gamhanan og dalaygon nga Dios niini nga kabuntagon, nagpasalamat mi kanimo Ginoo niini imong mga pulong nga among gibasa, nga nagisgot kabahin sa pagkatao sa among Ginoong Hesukristo. Ginoong Dios, ang ako mga pag-ampo samtang amo kining tun-an o pamalandungan. Andama Ginoo ang tagsa-tagsa namo kamakasing-kasing. Ug ang imong mga pulong Ginoo nga among tun-an karon og pamalandungan, imo kining itisok sa tagsa-tagsa namo kamakasing-kasing. Nga ang imong mga pulong Ginoo kanunay mo pahinumdom kanamo nga naay Kristo nga natao alang kanamo aron kami tubson sa among mga kasalanan, aron kami makabaton og kinabuhi nga mahimayaon nga imong gitagana alang sa matag usa. Salamat Ginoo sa imong pagabuhaton karon sa among mga kinabuhi. Gamita ko karon nga kabuntagon Ginoo ingon nga imong instrumento aron imong ipaabot ang imong tiunay nga mga mensahe sa Pasko alang sa imong mga kaanakan. Salamat Ginoo nga mopauli kami unya sa among mga panimalay nga malipayon ang among makasing-kasing tungod kay nakadawat kami Ginoo sa gasa nga walay lain kundi mao ang among Ginoong Hesukristo. Dalaygon ka Ginoo sa walay katapusan. Kini ang akong mga pag-ampo pinaagi sa pangalan ni Kristo Jesus nga among Ginoong manluluwas. Amen. So salamat sa Ginoo sa iyang mga pulong nga atong gibasa niini nga kabungtagon. Kung wala man ko'y madawat ng mga material nga gasa karon nga bulan, karon nga tuig, malipayon gihapon ta tungod kay dunay bililhon ug dakong gasa nga gihatag kanato sa Dios. Matod pa dinhi sa verse 1, and it came about in those days that a decree went out from Caesar Augustus saying that all the world would be registered. Nagpatawag mga kaigsunan ang emperador nga mao si Augusto, iya kining gipagawas nga kasubuan, kinahanglan ang tanang sakop sa gingharian sa Roma magparehistro. Manang ang tagsa-tagsa ka mga tao muadto gyud sa ilang kaugalingong lungsod aron magparehistro. Mao ni ang unang higayon nga dunay pagparehistro sa mga tao. Manang si Jose o si Maria, sumala pa din sa atong gibasa, misubida sila ngadto sa Hudia, gikan sa lungsod sa Nazareth sa Galilea, miadto si Jose sa Hudia, ngadto sa Bethlehem, ang lungsod nga natawhan ni Haring David. Miadto siya dito kay kaliwat man siya ni David.
Ang tuyo niya mao ang pagpalista uban sa iyang pangasawunon nga si Maria, nga nagsabak niadtong higayuna. Ug samtang didto sila sa Bethlehem, miabot ang panahon nga nanganak siya sa iyang panganay nga lalaki. Giputos niya ang bata sa panapton o gipahiluna sa usa ka pasungan kay wala na may luna sa balay nga abutanan. So wala na mga kaigsunan, dito na lang sila nanganak, dito na lang si Maria nanganak sa pasungan, kananan sa mga kahayupan. Nganong dito siya nagparehistro sa Judea sa Bethlehem, tungod kay kaliwat siya ni David. Sumala pa sa mga panagna sa mga propeta, nga diha gyud matao ang manluluwas, ang Mesiyas, nga mao ang atong Ginoong Kristo. And Joseph also went up from Galilee, from the town of Nazareth to Judea, to the town of David, which is called Bethlehem, because he was of the house of line of David. The Messiah of Israel had to be born in Bethlehem. Mao na ang gipanagna sa mga propeta. According to Micah chapter 5 verse 2, ingon siya, "But you, Bethlehem Ephrata, though you are little among the thousands of Judea, yet out of you will come forth to me the one who is to be ruler in Israel. His going forth are from old and from everlasting." Sumana ang gipanagna sa Micah, Kapitulo 5, versikulo 2. Mana nga dili aksidente nga ang emperador nagpatawag og registration sa mga tao aron matuman kining gipanagna sa Biblia. Matud pa dinhi, God used the decree of the Roman emperor to bring Joseph and Mary to Bethlehem where Jesus was born. God can use all the circumstances of life to accomplish His purposes. Ang tanan nga nagakahitabo nga didto gipanganak ang atong Ginoong Kristo, mao kana ang daan nga plano sa Dios nga diha gyud mahimugso ang atong Ginoong Kristo. So gigamit sa Ginoo ang tanan nga mga sirkumstansya aron nga matuman ang iyang plano. Mga dili aksidente nga didto sila nagparehistro sa Bethlehem. Tungod kay mauna ang plano sa Ginoo. Ang mga sirkumstansya, ang mga pangitabo sa atong kinabuhi, kanang tanan, pwede gamiton sa Ginoo nga mga sirkumstansya sa kinabuhi aron matuman ang iyang plano. Muna kita nga mga Kristohanon, dili ta magmahay kung unsa mga panghitabo nga nahitabo sa atong kinabuhi. Naay mang katuyuan ang Ginoo ni ana nga gusto niya i-accomplish nga purpose diha sa atong mga kinabuhi. Bethlehem is a Hebrew name and means house of bread. From there came the one who is the bread of life. So gikan ining Bethlehem nahimugso ang tao nga mao ang atong Ginoong Kristo nga maghatag og pan sa kinabuhi. Matod pa sa John chapter 6 verse 35, ingon siya, "And Jesus said to them, I am the bread of life. He who comes to me will never hunger, and he who believes in me will never thirst." Ingon ang atong Ginoo, "Ako ang pan sa kinabuhi. Siya nga moari kanako dili na gyud gutomon, ug siya nga motuo kanako dili na gyud uhawon." Kanindot mga kaigsunan sa pulong sa Ginoo. Manang karong panahon sa Pasko mga kaigsunan, ang gusto nga mensahe sa Ginoo nga imong madungog nga kung ikaw moduol sa Ginoo, dili na gyud ka gutomon. Kung ikaw moduol sa Ginoo, dili na gyud ka uhawon. Unsa man ang buti pasabot nga kagutom dinhi? Dili literal nga kagutom. Dili literal nga kauhaw. Ang but niya ipasabot din nga kauhaw mga kaigsunan, kagutom sa espirituhanong mga butang. Nga kung ikaw dili moduol sa Ginoo,
Gutmon ka sa langit ng mga butahan. Uhawon ka sa langit ng mga butahan. Buti pasabot ang tinuod nga katagbawan diha lamang natong makaplagan sa atong Ginoong Hesukristo. Manambulahan ka nga himo kang magtutuo diha sa Ginoo. Kung wala man kay madawat na material nga mga gasa karong Pasko, sigurado gyud ko nga kung musalig ka ug mutuo ka sa atong Ginoong Hesukristo, mabatunan mo ang tinuod nga katagbawan diha sa imong kinabuhi. Tungod kay ang atong Ginoong Hesukristo nag-ingon, ako ang pan sa kinabuhi. Ang wari kanako dili na gyud gutomon, ang mutuo kanako dili na gyud uhawon. Kidugang pagyud niya pag-ingon sa Juan kapitulo 8 bersikulo 12 nga nag-ingon, then Jesus spoke again to them, saying, I am the light of the world. He who follows me will not walk in darkness, but will have the light of life. Ingon ang Ginoo, ako ang kahayag sa kalibutan. Siya nga magsunod kanako, dili na maglakaw diya sa kangit-ngit, apan makabaton siya sa kahayag sa kinabuhi. Abi nimo mga kaigsunan ng tao nga walay pagtuo sa Ginoo, naglakaw siya sa kangit-ngit. Ang tao nga walay panahon sa Ginoo, ang tao nga wala mo salig sa Ginoo, ang tao nga wala mo tuo sa Ginoo, naglakaw siya diha sa kangit-ngit. O sa buti pasabot sa kangit-ngit, naglakaw siya diha sa kinabuhi nga walay kasiguruhan. Naglakaw siya sa kinabuhi nga padulong sa kalaglagan. Tistingi ragod paglakaw sa kangit-ngit nga wala kay suga. Wala kay tino nga padulngan. Malagmit, mahulog pagyug ka sa dahon. Malagmit, mapaakal pagyug kag bitin. Malagmit nga mamiligro ang imong kinabuhi kung maglakaw ka sa ngit-ngit nga lugar nga walay kahayag. Mao na ang kinabuhi sa tao nga pagtuo diha sa Ginoo. Mao na ang kinabuhi sa tao nga pagsalig sa Ginoo. Mao na ang kinabuhi sa tao nga magtugyan sa kinabuhi diha sa Ginoo. Naglakaw siya diha sa kangit-ngit. Naglakaw siya sa kapiligruhan sa kinabuhi. Bulahan ka nga nagsalig sa Ginoo. Manangayaw i-compare ang imong kinabuhi ngadto sa uban. Kaya ang tinuod nga magtutuo dili mingaw panahon sa Pasko. Gi-enjoy niya ang panahon sa Pasko nga naman tungod kay nakaplagan niya ang Ginoo nga mao suga sa iyang kinabuhi. Mao na mga kaigsunan ng tinuod nga mensahe sa Pasko. And then John chapter 10 verse 7 ingon siya, then Jesus said to them again, truly, truly, I say to you, I am the door of the sheep. Ikatulo nga yang giingon din una, siya ang pan nga nagatag kinabuhi. Ikaduha, siya ang kahayag sa kinabuhi. Ikatulo, siya ang puntahan. Kung gusto ka mo atog langit, walay laing puntahan ni imong sudlan, kundi mao si Ginoong Kristo. Dili ang puntahan mao ang relihiyon. Dili ang puntahan ang imong maayong pinuhatan. Dili ang puntahan ang imong pagkamaayong tao. Dili ang puntahan kung unsa imong gibuhat nga mga maayo. Apan ang puntahan ngadto sa langit maulakan ang atong Ginoong Kristo. Walay lain nga puntahan paingon sa langit kundi mao ang atong Ginoong Kristo. Man kung nagsalig ka o nagtuo ka sa atong Ginoong Kristo, sigurado ang puntahan nga imong gisudlan paingon gyud sa langit. Paingon sa kinabuhing walay katapusan. Then ikapat, John chapter 10 verse 11 ingon siya, I am the good shepherd. The good shepherd gives his life for the sheep. Ingon ang atong Ginoong Kristo, ako ang maayong magbalantay sa mga karnero. Ang maayong magbalantay sa mga karnero, andam nga magpangamatay sa iyang kaugalingon alang sa iyang mga karnero. O kana, gibuhat na sa atong Ginoong Kristo. Namatay ang atong Ginoong Kristo tungod kay siya ang maayong magbalantay sa iyang mga karnero. Kinsa mga karnero nga iyang ipasabot dinhi ang tanan nga mga magtutuo sa iya. Ang tinuod nga mga magtutuo ni Kristo mao na ang mga karnero sa Dios.
O kana nga mga magtotoo, gibantayan matag karunugon niya sa Ginoo. O dili mo sugot ang Ginoo nga mapahamak ang kinabuhi sa iyang mga anak. Kinsa man ang tao nga tinuod nga dunay seguridad? Kanang mga tao nga nagtuo sa Ginoo. Dili kadtong mga tao nga kanunay ginasunod-sunuran og mga bodyguard. Dili na mo ang tinuod nga seguridad mga kaigsunan kay pwede kang unayon sa imong mga bodyguard. Sumabagod, daghang mga tao nga namatay, daghang mga bodyguard. Apan, kung nagtukaw, nagsalig ka sa atong Ginoong Jesucristo, siya ang imong magbalangkay. Kanunay kaniyang proteksyonan. Kanunay kaniyang panalipdan. Mana ang nakanindot mga kaigsunan sa tao nga dunay pagsalig sa Ginoo. Then, dugang pa sa atong Ginoong Jesucristo sa John chapter 11 verse 25, Jesus said to him, I am the resurrection and the life. He who believes in me, even though he dies, yet he will live. Ingon ang atong Ginoong Jesucristo, ako ang pagkabanhaw ug ang kinabuhi. Siya nga mosalig kanako, bisan siya mamatay, siya mabuhi. Mabitang kitang mga Kristohanon, walay problema kung mamatay ta. Mabitang kitang Kristohanon, dili ta angay mabalaka sa kamatayon. Kay kung ikaw nagsalig ug nagtuo sa Ginoo, ang pulong sa Ginoo nag-ingon, bisan kung mamatay ka physically, apan banhawon ka sa Ginoo spiritually. Gitaganan ta sa Ginoo sa kinabuhi walay katapusan. Mga kaigsunan, pamalandong ikanunay nga ang Ginoo nga natawo nga atong gi-celebrate karon nga Pasko mga kaigsunan, siya ang atong pagkabanhaw ug kinabuhi. Nga bisan kita mamatay physical, apan banhawon ta sa Ginoo sa pag-abot sa mga adlaw. Dugang pa sa John chapter 15 verse 1, ingon ang atong Ginoong Jesucristo, I am the true vine, and my Father is the vine grower. In verse 5, ingon siya, I am the vine, you are the branches. He who remains in me, and I in him, he will bear much fruit, for without me, you can do nothing. Ingon ang atong Ginoong Jesucristo, ako ang tinuod nga paras. Ako ang tinuod nga punuan sa paras. O ang akong amahan mo'y nag-atiman. O gingon siya, kamo ang mga sanga, ang magapabilin kanako o ako diha kaniya, mamungag daghan. Kay kung wala ako, wala kamo'y mahimo. Ang tao nga walay Ginoo sa iyang kinabuhi, bisag unsa pa niya ka-successful dinhi sa kalibutan, bisag unsa pa niya kabantugan dinhi sa kalibutan, ingon ng Ginoo, you can do nothing. Walay mahimo ang tao mga kaigsunan kung walay Ginoo sa iyang kinabuhi. Siguro makaingon ka, unsa may walay mahimo? Tanawa rugod ng mga tao walay pagtuo sa Ginoo, may pinakamilyonaryo, may bilyonaryo sa tibuok kalibutan, may pinakasikat sa tibuok kalibutan, pero pag abuton niya sa pagbalik sa Ginoo, ang kwarta nga ilang famous lang din sa kalibutan, dili niya ikapalit siya kinabuhi aron dili siya malaglag sa impierno. Walay mahimo ang tao nga walay Ginoo ang iyang kinabuhi. Manang ikaw ang nagsalig ug nagtuo kang Kristo, enjoy ang imong kinabuhi nining panahon sa Pasko. Tungod kay wala nagmatter ang kinabuhi diya sa mga butang dinhi sa kalibutan. Wala nay laing mulabaw pang gasa nga atong nabatunan nga dako ug bililhon kundi mao lamang atong Ginoong Jesucristo. Way bali nga wa tay madawat ng mga material nga gift karon nga Pasko. Basta importante nga nadawat nato si Kristo nga mao atong manluwas. Timan-i ka na higala igsoon. Ug unta ang atong pag-celebrate sa Pasko dili lang panahon sa Disyembre, pareha sa gibuhat sa mga tawo may pagtuo sa Ginoo. Unta magmalipayon ta sa tanang panahon sa atong kinabuhi, niya nakaplagan nato si Kristo nga atong manluwas.
Kung wala man kay mahanda karong panahon sa Pasko, diha sa imong balay ayaw pagbuol na. Pag malipayon, tungod kay nakaplagan mo si Kristo diha sa imong kinabuhi. Mao na usahay nga atong nabatasan. Pag walay marigalo nga nadawat nimo pero nasabtan ba nimo nga ang nindot nga gasa nimo nadawat mo si Kristo? Amen. Mao na ang muhatag kanatong kalipay niining panahon sa Pasko. Dalay ko ng Ginoo, hini nga kapuntagon, nanginaot ko, nanging mensahe nga atong nanungod karon nga bunta. Muhatag unta kini kalipay. Muhimo kanatong malipayon nga magday, maghimayan sa Dios tungod kay atong nakaplagang si Kristo nagkasa kanato yun nga atong manulukas. Atong duolon ng Ginoo, mga kaigsunan, pinagi sa mga pag-ampo. Manindog ka. Salamat Ginoo sa imong pagkamaayo. Bisan dili mi takos, dili mi angayan. Apan tungod sa imong kaayo Ginoo, sa imong gugma. Imong gipadala nga among Ginoong Jesucristo aron magpakataon ug mahimong nga gasa alang kanamong Ginoo. Lord, salamat nga nataw ang among Ginoong Jesucristo para kanamo. Salamat Ginoo na sabta namo nga walay lain nga gasa nga labaw sa ngatanan. Kung dili mao ang among Ginoong Jesucristo nga among nabatunan dinhi sa among kinabuhi. Ginoong Dios niining panahon sa Pasko. Tugot ti Ginoo ang imong makanakan. Kita nila ang tinuod nga mensahe sa paghandom sa Pasko Ginoo. Sa Christmas. Lord, himuha nga ang mata ko sa magamalipay din sa among kinabuhi. Bisan Ginoo dili mi makadawat og mga material nga mga gasa. Apan malipayon mi Dios tungod kay nadawat kanamo. Tungod kay ikaw ang panakabililon dako nga gasa nga among nabatunan sa among mga kinabuhi. Salamat o Dios ini nga mga gasa. Tugot ti Ginoo nga si Kristo Jesus nga among gasa nga among nadawat. Siya ang muhatag kanamo kanunay kalipay. Siya ang kanunay muhatag kanamo kadasig sa pagpangalagad, sa pagbuhat sa mga buluhaton, dili tungod sa among kaugalingon nga kalipay o kahimayan na pagtungod sa kahimayan sa among Ginoong Dios nga naghatag kanamo gasa. Salamat Ginoo sa tanan nga imong pagabuhati. Panalangini ang imong mga pulong sa kanunay nga kanunay ning muli og mamuhat sa tagsa namong mga kinabuhi. Dalaygon ka Ginoo, sulay katapusan, siluy Ginoo, ang imong mga mensahe sa among mga kaugalingon. Sa matag karon niya kini mo hatag kanamo kalipay. Diha sa pagmaya, pagpasidungog, pagday, pagsimba diha kanimo. Dalaygon ka sulay katapusan, kini among gipasidunggan ug gipasalamatan ka. Pinagi sa bililo ng gamanan. Ang ngalan ni Kristo Jesus nga among manulunas. Amen. Dalaygon ng Ginoo ini nga kabuntagon ng akong mga pag-ampo magkitan tanan. Dayon panalangin sa Ginoo. Merry Christmas. Advance Merry Christmas and advance Happy New Year mga kaigsoon. Now Ginoo, padayon magapanalangin kanato.